Yo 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 yo, what's up mga pobring guys. So adlaw Domingo guys, kwanta testing tag biyahe na sad. Lalamax alalamob So atong takna guys kay alas City 16 sa Kabuntagon. So nagandam na ko, adto na ko sa akong motor. Diyan ako ang lalabag ka sa batas. Hindi tayo lalabag sa lalamob. Ay para makamove tayo. Oh. So akong kuan guys ron guys. Kuantag mga booking sa lalamob. Kanang ilang mga booking ba. Hindi ka maghimog dautan para hindi ka mabuking. So, let's go. Bata. Nagduwa na siya ang traktara kay nagtanaw siya sa cellphone. So, amay tayo lang yung cellphone. Kameraman dyan ang cellphone. Usa. Duha ang tayong cellphone. Nawa mang usa. Giwa man nila. So, let's go. Biyahe. One eternity later. Yo, what's up mga kapobre? Mapagipag-abot na ko mga pobre kan sa ako ang paglalamob. So ako ka-vlog sa ako ang biyahe kay watay kamera niya atong cellphone atong gigamit pag kuan sa mga booking. Nakadaginot kita gamay ron mga guys. So bago pa rin abot mapagitay pag kuan ako. Ngita po ko sa purol guys kay wala pa tayo purol guys. Purol so, mangita sa tag purol kay ang purol na to purol na ko. Uy, asa man purol ba? Anda deh. So diara deh guys. Gandaman yung asawa guys. So mag-ilis ako kay kaon pag ako magkaon ka mag-ilis kaon. Pag ako magkaon ato ning piso no. Kaya magsugilan noon dayon ta sa ako ang kuarong adlaw mga deliver. Maghukad sa kukan noon guys. Ikaduhang adlaw na akong Domingo ron guys. Pag-deliver sa lalamob. Sa kahansa. Kubala na akong lubot guys. Sabi na mukhaon sa lagi ta. Giahak ba yan. Tulog. Konto. Okay guys. Kaon sa ta. Nami kuan. Basta Domingo mga guys.
lami among sudan baboy-baboy. Pero kining lami lami sang bayad ani kay utang man. Guys. Bukog siya, bukog baboy. Bukog siya pero naway mapili po. Tukan ko. Kanang lamok guys eh. Magkaunta niya, kauno sila sa lamok. Muna yung nakapait niya. Ito niya adobo. Adobo nih. Ako asawa guys, sila kay kuan kanang luto og kanang sa kilo himo og pila ka putahe. Ako'y palutuo na po sa putahe eh. Ug nilataan. Abi to ko'y vlog diha mga guys oh. Sa una do sa kilo nga baboy ba to? Nali sa kong vlog na murag nahimong 4 ka putahe, ginamay, humba, sapato, adobo. Murag nato diha sa kilo ang gimigbahin ba. So mangagdatan ninyo bisag hapit naman ginimuhuman. Naon ta? Unya na ta mangagdag. Mana? Ito batasan. Yeah. Shout out day ko sa mga mga rider dia, mga lalamog, mga grab, mga maxim, mga food panda, mga buhay kasada ba.
Finish na. Imdan na tubig yan. Agkoy, ako tobako. Nasbag sa motor lalamog. Kasa ko guys akay. Wate matobako ani pa dito. Pigbawon mo gani haglumboy. Nanton bili. Ay ari kon habili na gid eh. Oh. Muna tong konsumo mo gani ako biyahe. Ya, full ang sa taglumboy yung sahay. Sige, religious sa tao usahay. Kunya kay manamatag kaon mga usahay. Ano guys? Kanina po. Pangkuan ba? Bawas abog ba sa pasada ba? Kuman kanina yon. Jadi sa ako bitang bata eh. Bata na anan mag-Yakult na maka deliver ko palitan na ko sa Yakult. Kung di gani ako ka-deliver ako inang yung Yakult. Sosok dan tani grabe guys ang pag-deliver na ako ganihan eh. Kaduhagi ko kamu sa dihang mga mag-order o mag-book o Maxim. Tarong nga sa na inyohang mga address na inyong gipang pende. Harang dito magkasagsaag. Sa diha sa kuan, saag ko diha sa naman napa diha sa Banilad. Ang Pinas Banilad. Unya ang nagkuan di ay ang pick up di ay tuara dito Kabangkalan. Pagkalayo pa Ginoo. Ginoo. Perting layo agad. Kabangkalan ra di ay. Niana lang po nga. Kadungdung kag kuan sir. Kanang Kabangkalan dari sa may Biko. Kadungdung oy. Anong anak mo ko diha nga ang pinangaman diri Banilad. Naraman mo dari amo napastilan pagkalayo kana unta inyong ibutang address unsa bang pagkaunsa nga kuan man na nabaw hinung tuyok yung hibaw ba mo guys yung porte ng cash gasolina ron mahal kayo. Lingkod ni Bumbong Marcos ingon nga mubarato ng mga kuan. Wa man lagi. Ano, hindi pa yun madali. Ato lagi nagpanidaan. Og di gani na mo us-us. Kanang mag hinunga-tunga na siyang termino. Lisdan ta na eh. Ito mo, rapi ka na. Ang gipang saad yun, tumanon. Bisag dugay mo ipikto basta tumanon siya. Saon na rin gasolina nagsaka ng wayo.
Grabe gyud guys. Ako nagkuan lang ko, nagsuod ko mga delivery nga kuan kay mga option ako ba karang may magpatrabaho mga balay kanang sideline ako kanang trabaho ko mga balay kung sa padiha mag tiles basta balay trabaho ko na Domingo nya wala mo nang ni delivery na sad ko kay ug koy magpa-trabaho deliver ta kung ganahan ko sa trabaho kay sure man yung naa sure man ginay ka hapon na tay sweldo kaning deliver nimo na to kwarta pero di man mapinta nimo kuan na di nimo mapinta bitaw gunit mo kamot matagi-tagi o karon tingtig murag matigom-tigom ba nang tingtigom mo nimo kutob hapon usa ka kuan og pilay mo ang kwarta mayo tong kuan nadlaw kay na day kwarta pinta bari nga kuan kanang nang mag-delivery ta og di ka kuan si tawagan na di ka kapoy-kapoyan ka deliver siyempre gamay rin mo makita kay kapoy man sige bibiyuan ng tibok Cebu sa panadihan mo ang adtuan ganihan nagkadtog Talisay layo na gito bagong pagsampa na ako sa buntag ba mataywa mong gilaing booking ani Talisay ra ba pugson na ni Talisay gatos kapin ray rit iyo ra ta gasolina panghunan pang gasolina gamay ra kita mga guys may lang kung makapalit-palitag mo si palito na ba ganahan mo palit og red horse kainom ta grasya dubling busog ba busog pas kanon tugab nag-red horse tugab sad grabe busog kanihasad mga guys saag po kong toskuan singanan niya sa karong last akong deliver sa tanaw na ko be parang yung pa sa tungkuan na to dito des kuan guys Tabada Mambaling saag po ko dito ang pen inoon dool ra ang kapariha murag sityo ra sila ba ipariha diri sa Mandawi ngadto relayo dito kay dool ra ba murag katulong iskina ra street nya na iskina katulo dito kustomoy kay dito man ang nakapin sa kuan sa Waze map na masay kuan dito kanang sa tawagan ng birhen sa basta birhen ng kapilya nya blue ang color mo sang nasa kuan description sa iyang address so naa po di laing parihag nga natong kapilyaha basta ang kabuo oy buton gini usahay ni Google Map ba usahay ko lang isaag ko kas kawayanan na guys so din lang ko taas una ko ang vlog guys kay taas na kayo ni nindot na mag vlog ko nga
nag-deliver atong kamera nga pinaana dali sa helmet na to. Mahal lang kayo, palit ato na ipalit og buwad og unsa nang kalakihay pwede lang bugas. Antos sa tanong cellphone nga kumbater gyapon, cellphone nga baratuhon og igo maka-upload og video sa YouTube, daog makalalamog, maga-maxim daog ra. So di na ko tason guys, diri na taman kay alas 11 na. Taas kay uyaw-uyaw diri nya, wala mo minaw dia. Siya ni buhok guys. Kaya wag gini matupihi guys. Lain ibubuot sa helmet oh. Tibok adlaw, buot sa helmet mo ning buhok nimo. So, diri na lang tama ng mga pobreng guys diha. O shoutout sa tanang nagtanawan sa kuwang vlog. Salamat kayo niyo diha. O kadtong nga pa ka-subscribe guys. Nalihog subscribe. Kay magdato na ta sunod. Di na ta magpobre. So, bye-bye.